Okay, about another source of income. I've been working for the government as a public school teacher for more than 15 years now. Pag 2016, maybe mga 9 years later, gikan ko nag-start, nangita ko lain source of income. Gani, nag-open ko gakuang ko guling eskwelahan. Kay kabalo ko nga dili enough. Yes, makakaon ka katulo sa kaadlaw, maybe enough na para nimo. Pero ma-realize nimo along the way nga ang imong utang mas daghan pa kaysa imong income. So nagkinangog another source of income, di na ko biyaan ako ang unang source of income nga mao ang pagtudlo. Pero once nga nana ko eskwelahan, kuwangan lang gyapon. Una kay nindot nga rason aron dili ka kinahanglan source of income, ayaw na lang. Believe ko sa mga tao nga kanang tinod nga kumbinsido silang kaugalingon nga dili sila kanang source of income. Pero pareha nako nga nakoy pamilya unya sa eskwelahan ako'y mga gastuhanan gawa sa regular nga gastuhanan sa eskwelahan. Kanang naay mga contest nga mo join me, ako'y coach, ako'y trainer, another na gastuhanan man. Nya wala man na appeal na ako sa budget sa akong sweldo, kaya kung sweldo gi-budget na ako para sa akong pamilya. Nya ay kog ingna ang imong gastuhanan para sa pamilya ra gid. Wala dito labot ang extended family, wala dito labot ang imong mga kamigo, amiga, wala labot ang another nga plans beside ana. Imo na lang yung limitahan mo galingon na di ko dinhi ra gyud ko kutob. Kung ingano imong mindset, muungot ka, di na kaganahan mangitag paagi. Imong gihunong ang imuhang abilidad sa pagunahuna. Imong gipugnan, imong kagalingon na mo grow, imong gipabilin, imong kagalingon dinha fix dinhi ra gyud ko. Pero dili nga ang tao kung ingana dinhi ra gyud ta. Pag anak na to, ingana ra tatagamiya, di ta mo dako. Ni dako lagi ta. Bisan ganitong kuko, bisag human og putol, mutaas man gani ang atong lawas ningon nato nga di ta dinhi ra gyud. Natong buhok bisag putla nato, mutubo man gani. So dili ta dinha ra gyud. So ayaw okay nang makontento ka sa unsay naa nimo. Pero kung unsay naa nimo, imong pakanon imong gastuhan, mo timong andaman. So kung wide kayang imuha mga giatiman or daghan kag responsibilities dili lang sa balay, so another source of income is not an option, kundi is compulsory, no? Kay lain sa gayo, sige kag pangaya sa uban, mag-solicit ka, no? Okay man siguro para na sa uban, pero para nako mas nindot na gamiton nimo imong idea kung saan nimo maka-expand kasi imong income. So ikaw kano sa ka mag-start sa imong another venture, kung na kay trabaho isabay na aron magkaunsa-unsa magkapalpak-palpak na kay sweldo man nga maka-sustain nimo. Nya barog na pagkabalik padayon. Sige na lang.